Nagamanas probinsya sa Sugbo nangandam nas posibleng pag-igo sa the big one nga linog. Reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, gipasabot karon ni Governor Pamela Pambari 4 nga nasayod siya kalabot sa gayong posibleng pag-igo sa the big one nga linog sa Sugbo. Base usab sa mga pamahayag sa mga eksperto sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Conpeople sunod usab sa gayong posibleng paglihok sa Central Cebu Fault System. Di man tud angayan magpanik og mahadlok kalabot niini. Apan mas mayo nga andam gyud ang kagamhanan kalabot niini nga naglakip sa pag-andam og dakong luna. Alang sa posibleng evacuation center nga namahimutang sa dakong yuta ang gipnang iya sa Kapitolyo sa may barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo. Gawas niini, mausab ang pagpangandam sa mga tamblanan sa probinsya Sugbo sa ilang kaandam nga makatiman og mga pasyente sa giyon nga moigo ang maong katalagman. Matod ni Bari 4 nga bisan ang linog, usa ka katalagman nga di matag-an anos ang moigo. Apan mas maayo nga kagamhanan man mangandam pagresponde og paglihok kuno galing mahitabo kini. Lakip sa napanglantawan usab ni Bari 4 mga posibilidad nga mapiktuhan ang Kapitolyo kung may tabo man kini. Hinungdan nga gilahi na gyud nila karon ang buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRMO nga layo na sa Kapitolyo aron di mabalda ang pagresponde kuno galing adunay katalagman nga mahitabo. Apan sa gihapon si Bari 4 miawag sa mga Sugbuanon nga magpabiling kalma ug magpabiling magampo ngadto sa labaw mga gahom aron di mahigayon ang nisgutan nga katalagman. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Aduna kay lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kinang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Sa laing Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.